Puro kan dokter. Cari dia bubuk. Hingga puya. Uli sa balay. Nalagwa yung mga pasyente nga turun, abot. Kapil na tayo profesyon. Sige na boy. Ikaw na, good. Giingnan ka nga. Ayaw ko labig inom kay. Nadaot na sa lawas. Ikaw man sang sige sa kang pamugo sa kanawa. Mao na akong giingon nga. Mao na to. Inom kag usa. Pas Trigger. ba? Unsa man inom mo tanan hastang pas gidom pa nimo. Sa nawa resulta nga. Abot ang doktor. Ano sa abot ang doktor? Na, sura sa maabot ng doktor nga. Na, naligo ko ron. Unsa na ubo nimo? Sa Kaya ni kag tiang gud. Di ang doktor ay. Ano imong ulo ba nga rungon ang usang kayo? Ay, ayan. Hindi ako din. Sa doktor. Ikaw ba to kag tambag na ko kay lagi. Usang inom ang pas duha. Giinom mo tanan. Ang resulta nun na itudo. Itudo man mo tulo ka shot. Ano sa mo tumabot ang doktor? Gilain na Karon. ako ginuan. Mga alas 10. Mga alas 9. Nakapit na. 10 minutos na lang. Na. Ayan eh. Padaw na ron. Na, lain na lang. Nga, kaya ba mo? Gamay na lang yun. Ikabon tong agtong may uga ba? Kaya. Eh. Na. Wala. Pwede pa. 37%. Mukurenta na. Dead on arrival na ka na. Ate. Kaya nga kulugod. Doktor nga. Na. Duty ito wala. Duty to eh. Day off marang doktor niya. Basta, nanisik, on call. On call ba ka nang? Oo niya in. On call. Mari na siya. Bugay yawa. Trabaho na natin profesyon. Di ka puya, madaghang masakit sa ospital. Basta ni mga COVID. Bugay. Ano may pasyente ni paabot ya? Oh, siya to. Hey, Dok. May buntag na, Dok. May buntag. Dok, may buntag na, Dok. Oh, may buntag ko ninyo. Siya to. Naunta ko ipa-check up na, Dok. Ay, Ay, akong pasyente, Dok. ano na? Siya problema na. Ubo siya. Yan tiyan, mudako ko na gagabi, gabuntag. Hiyos. Oo. May problemahan ako, Dok. Oh, sige barang ni. Ay, sagaw. Ha? Doktor ni? Doktor na. Doktor. Hindi na doktor. Wa kay sali ka na nga. Panahon tato. Palahubog ginaw ni. Ikaw daganang reklamo ni Sama ka. pasyente ni mo. Reklamado lagi ni. Sige, pasensya na, Dok. Pasensya na ka, Dok. Ay, importante nga. Kainom ra ba ko ron? Di ko Maayo ni, Dok. Maayo, Dok. di ko mo tambal yung tao ron ni. Wadyo ka, tulog. Tibok gabi, Dok. Katungod na niya, Dok. Sa ubo na lagi ubo. Yubo niya yung tiyan, murot. Oh. Buntag niya. Gamay na sa Gamay. Isa may mayo ni. Unsa Sa ko likuran bi. Oh. Unsa may sakit niya, Dok, nga? Oh, Dok. Kung kusa, kung kusa. Para ba kung ora ba? Ano man yung doktora nga. Mura mag-over kayo, ni? Ikaw na ko operation gabi na kadlaw na human. Inom-inom gamay. Saan Nagdagan dyan nun. Sa may Mura mo. Laro na kayo ng atong doktor. Padol gamay, padol. Padol ito. Para maayo na ka. Ikaw kay. Kaya ulong ba nga ka. May inom ni. Gusto kayo, inom. Buntagay na. gamay. Dagan. Yung tagay man. Buntagay na. Baligarilyo. Oh, sus. Rilyo kayo mo nga. Kinahas, rilyo na. Abi ko yung pado eh. Natag din, para maayo na ka. Kaya ko yung mga ka eh. Muhot-hot ni. Wow, sad, wow, kita Wala sad. bisyo ni. Wala. Wala, Yan na, shabu-shabu. inom. Wala. Wala. Inom niya. Grilyo ra. Mayo. Kagot lagi. Ha? Oh, wala na. Wala. Normal na siya. Dali ni palit mo. Kagot mo lagi ni. Wala, Dok. Ang iyang kagot. Normal na. Tungod na siyang gibat. Sunang kang gibat. Dok, dali Subo mo siya papalit. mayo. Dali palit mo. Tanawan baga, ano? Klaro kayong baga, oh. Pisa na ni. Buram ni. Tabagot sa pisapi. Sos, mura na screen. Lipis na kayo. Ya, ato sudlo ng balay ako itong mga aparatos. Kaya nga kung ubang gamit ko nabilin sa ospital. Dok, basig nahubog ka, Dok. Tanong nga kung basinte, Dok. Klaro rin. Moy. Doktora yun. Basig matiwas na mo. Di na matiwas lagi. Bisitahan lang ko ni ron. Basta musulti na lang tinod ako. Sulbad ni problema ni. Sulti. Hubog ng doktora mo. Matiwas ta na. Kayata. Tinuod na ka, Doktor. Tinuod na. Yara, magkuha. Magkuha na, magkuha.
Salig ng anak usam. Matiwas ta to Ay sus. Wa mo kay salig doktor nga. Doktor na. Unsa kay kwao to? Mupatay og muihaw. Doktor, sasa ka. Kayata. Salig. Salig doktor eh. Magkuha to kuanong katong para Unsa man? kuan sa Gabas to eh. Chinso ba? sa. Dito naman tiyan ro magwas ng hangin. Ang Unsa man ka? Problema mo matiwas ta to. Sikim ka kabalaka nga. Maayong ka na. Ang doktor na. Doktor na oy. Nagada ka rin ulaw. Sauna. Pistig. Arinola. Kutsilyo. Tay. Sig ko ang dinuguan. Plaster. Ay, Dok. Dok. Unsa man Dok? Nung nadapig kutsilyo Dok, unsa man ni Unsa man Dok? Ay, mo pala. Kaya ako'y doktor. Ang kamo naghahanag reklamo ninyo eh. Nung naglamas na kuwang na Dok. Unsa man ni? Padol kamay. Badol. Amang ka. Di padol. Mayo ka, gusto ka mayo di. Ay, kadlok. Mayo ka gusto, dili. Mayo. Ano nagadaam ka ni Mayo na mayo. Dok. Madapli na. Padol kamay. Badol. Ito kay mayo ka. Unsa ka? Ano man ni siya nga? Kaya ginawa. Bang. Ginawa. Ay, nagpalag. Ginawa. Boy, klima. Ni unsa may mayong buhato na Dok? Uwat lang ay siya pangutana. Boy, klima, pero kargado residyo. Sidyo. Gusto ko rin kaog dukot. Sa. Klaro. Dukot lagi. Unsa man dukot katong dukot nga. Ito Ano, supra good sa supras kaon good. Hili kay dukot. Buwan ni mong Ayaw, wala to kay nanay. Nanay, kuan dia. Nanay, nasamba din sa... wata kibaba sa ikat mong ulo ba? Ubo ako. Ayaw, dili. Dili. Hindi. Kamatay ta ni Dok. Hindi mo nagkuha ng akong kuan. Ikaw. Di pa na mabawa ng mga kung sa sakit. kuan din, nay. May bawanan ako. Amo nag-experiment pila ka tuig so wala pa mi graduate pagka-doktor. Saan nung gibuhat na ng Doktor na. Wa mo kay salig doktor man ang unsa nga. Ang tao nga di Gidang ka irinulaw? pilog bugnaw, abnormal lang gibati na. Klaro. Dokta ka nang gida niya. Rinula. Klaro ano yung doktor eh. Palag. Doktor man na. Unsa ay palayo. Nahadlok mo gano'n. Basta di ka kapil og bugnaw, abnormal imong lawas, nakay sakit nga, mas lala pa. Tanawa. Uy! Oh, bugnaw di. Bugnawa! Kuha ni doktor. Ay! Uy, klaro ni. Di mo man lagi butang ako itlog guys. Lagi gusto mo na mayo. Unsa Paminaw. ano magawin nga dagan man gano'n nga. Wa kay salig doktor. Dahil ng doktora nga, iya ko butang ako yung dagan. Experiment na Ako nila. itlog guys. Doktor. Tuig, sa wapa mi ni grad pagka-doktor, mao na nimong gibuhat. Oh. Ikaw nung doktor, gusto ka mayo? Dagan man gano'n unsa mo. Sa lagi maunsa lagi ko. Nahadlok ka suli. Samtang kay. Mura pisot ng mga Ang tao gani di ka pilog bugnaw, Maunsa lagi ko. normal ang lawas Ay, ana. lagi na. Ay, Dili ka munsa, sali ka ako di ba? Unsa man sa nang arinola? Dok, Di ni arinula. saan dia? Mo na hitting kid. Unsa? painit pa, painit. Pinit ka. Once nga, Kuan mo kawri. mukha na, mabugno na, mainit na yung ulo. Kuan mo kaw. Tang nang kaway. Panda ba? May butang na diya, para ma... Oh. Tang mawa. Oh! Paabot lang mga 10 minutos. Oh, Mayo na Paabot ka na. lang. Mayo na ka na. Kuwat lang, relax na diya. unsa naman eh? Imong singot, tutulo. No. Oh, tanaw. Balian sa. Tawa. Isingot na. Pasabot na. Tanawa. Naayon ni siya. Kwa. Oh, pa. Oh. Ikaw na sa kanya eh. Hindi na.